Nagpadayon karon ang mga protesta nga gipahigayon sa nagkadiiyang sektor batok sa proposed reclamation project sa Dumaguete City. Ang sektor sa mga environmentalists, akadim, simbahan, kabatanon-unan, mga mananagat, tricycle drivers ug mga professionals nagpahigayon og silent protest sa Flores Avenue. Pagpakita kini sa ilang kusganong pagsupak sa 174-hectare proposed reclamation project ubos sa unsolicited proposal sa private company, tambakan og mga bato ug yuta ang kadagatan nga mutabon sa mga corals nga makita 30 metros gikan sa kabaybayunan sa syudad. Gawas nga maguba ang kalikupan, apektuhan usab niini ang halos 1,000 ka mga mananagat sa coastal barangay sa Dakbayan. Tungod niini dili muundang ang nagkadiiyang grupo sa pagprotesta hangtod nga dili usab undangan sa syudad ang gilaraw nga proyekto. Sa pagkakaroon padayon ang Dumaguete LGU ubos sa pagpangu sa mayor pagpahibaw sa katawhan kalabot sa Smart City.